Beeperman! Yo, what's up mga bay? So ngayon mga bay, so nakikita naman ninyo sa ating harapan na iba yung motor na gamit natin. So ito na motor mga bay is Beeperman 150 mga bay. So kang Sir Ken po to mga bay. So salamat kay Sir Ken sa pagpahiram sa kanyang Beeperman. At shout out rin kay Sir Ken. Ayan, itong Beeperman mga bay, pinagawa na natin to ng top speed. So sa akin lang ang re-recommenda ko dito is wala akong masasabi na bad sa ngayon, kasi sa paggamit ko okay naman siya at malakas. So ang ganyang posisyon na naman sa paggamit gaya nito is grabe, ang ganda sa kamay mga bay, hindi masakit sa likod na wala talaga, parang grabe, ang ayos na maayos mga bay. So kahit vibration dito sa upuan mga bay, wala talagang vibration na mararamdaman mo. Dito lang sa manubila may konting vibration. Ganito lang yung takbo mo, mga 80 plus. Kaya may vibration ka na mararamdaman. So, normal na siguro yan kasi hindi pa natin fuel to. Kaya balik na natin to kay Sir Ken. So nakikita naman nyo sa top speed na grabe ang lakas. Mamaw na mamaw to si Beeperman mga bay. Wala tayong masabi ni Beeperman. Beeperman. Napansin ko lang sa kanya mga base, medyo may katigasan yung cambio niya. Sa akin lang napansin. So siguro pag second change oil to, first change oil to, yan baka mawala lang siguro tong katigasan sa kanyang cambio mga bro. So ayan si Sir Ken yung may-ari mga bay. Palit natin to. Palit muna natin yung motor natin dito. Kusay bailo. So ayan mga bay. So salamat kay Sir Ken. So shout out. Wala ko naka-record ganina, kamulong. Lagi, imong sticker ako lang yapas ugma niya or ugma kay nagpahimo po karon. Timing man day nga hurot na, wala na ko nabilin. May problema. Ha.
Kahit, Ano ba may Joren? ha? Ila Joren yung tayo mo? Oh, dito kong pahimo. Kay Joren 3D. Mo na siya, di ba? 3D. Diyan na dapit diha sa motor meet day, no? Oh, unahan na tulog. So, nanawag mo ko sa iya gapon. Madto ko karon lagi unya, mas just kay half day ra man karon. Oh, okay ra. Tulong ko na mo dito. Adol pa nyo ito day? Tulong. Dito ra pud ka day, silingan. Nya, kita to nya ito. Yeah. Huwag di ka matulog. Sure ko tulog juga ba? Kasi mula ko panglasan niya. Ayan eh. Power kay bay? Okay ra? 142 gyud. 142 no. Kuha gid nako eh. Mangabot kay siya sa 148 sa bahada. Bahada kato 142 ra gyud sa patag man. Wala pa 142 na gyud siya, wala na gyud 142 ra gyud siya pero gapamirsa pag makina bay. Samo to siguro masikan ay ma first chainsaw wheel nimo ni. Oh, gani. Mo mulhay ba ang kanya kung maka chainsaw wheel na kay ka permero. 830 naman dahil nga, pre. 100 na. Kapit naman dahil ka mag 1,000. Dapat 500 doon to. 100 doon taon niya na kuan ko sa miles lagi. Sa miles na Nakalimot, wala ni mo na balhin. Okay, 800 na, pwede na ni mag-chainsaw wheel ni mo. Power kay bay. Grabe gyud. Kaingon jud kog sa iya yati. Kay gyud basta ang kuso ganing motor wa. Sa mo tag masikan chainsaw wheel siguro nimo ni. lagi siguro. Marag mas Pamboy kuan gud, naratran na iba. sus dagko bagay kasi ligid bay. Nya kaya niya mag 142 no. Plano gina pagamian, kapit ka kaya ba ibang-ibang pili ko bangking. Ayaw na. Kung dili ka hilig og kanang drag race, ayaw na napagami ay. Para na ako nga hilig og drag race bay. Sa kuwa lang, ma-recommend na ko ani pagagmayan gina ko nagligid. Para makaagbat ko sa mga spoke gid mong gamiton. Abisag palitan ni mga atong racing boy nga mags. Atong racing boy nga mags wita nga gagmay. Kapag dinuta ora gagmay ligid. Kuan lagi, pangita ko kuan kay Google kung i-convert niya yung kuan ani yang hub, flash hub niya ba. Muwa. Nun lapad mo ugay nag-hub diri no. Kanilang daan diri paminaw nako marag dili masigo ang sa reader ani ba. Pang sniper daw. Ang pag sniper may sigo niya nga hub. Wala daw ko sa review, pang sniper gid daw. Pang sniper dagan ni conversion. Daghan gid kini. Kay pero sa sniper siguro bay murag sakto-sakto ra akong estimate to. Nagitauran, nakita ka sa flash niya, nagitauran nila o 140 by 60. Atras. Then sa Avante din kay 110 by 70. So dako wide na kayo. Oo. Kagwapo na kay mas gwapo na kay sa tan-aw noon. Kamot na ito ilong diversion o abot sa 148 oy. Grabe no. Yawan mo motor. Dili siya vibrate. Di mo gid pud akong ganan siya dili vibrate ba? Atong ang flash ba may grabe ka. Nakasuway man jugog flash. Sa akong barkada perte grabe gid kay ingon jugog matay bro. Okay ra kani bro sa okay na lang ko ni brator man po. Kini may bapo yung volume sa mo tag may lisdan nimo ni diri og kani kani sa clutch box bitaw sa clutch niya. Ang sukod bitaw niya sa clutch box sa TMX 155. Lagi daw mo lang ingon. Imong ilisdan sa exit gyud tanan bitaw. Mawala mas musamot pag dihang dagan nga mo smooth. Giingon ko dito sa kuan kay butangan ko ni kaning kuan engine bracket. Engine bracket. Wala po dito sa ibabaw di ay. Wala. Tada pabuhatan mo na. Engine bracket pagkahuman. Nagplano ko magkuan ko big elbow. Yung gamiton nga may katong AC pero naka silencer. Ako yung AC sa balay. Silencer ang wala. Big elbow na yun. One trim daw may mo. Das malay-balay yun. Itong sinaw kayo ba? Nindot kayo, stainless. Ako si 200 na po sunod ni kuan. Sige. I-vlog. Pag madala to ni mo dire. Testing ko to. Magani. Pero gamay ron po yung kaon ba ganina katong pag anin ako dire kay 1 bar may nakuha to. Hantod ron balik ko. Anong katulor man sa kung nagbalik gud. Ay kaupat, termero, normal posisyon. Pagbalik na po na ako kaduha. Mo na din to. Ulit na din ko dito sa balay. Mahapaan mo 1 gid dyan. 1 na to ang ikaw balik na kaulas kay ako magikumpara daan sa kanang normal posisyon og sa hapa para nga. Normal position niya pila. Kuan akong naabot 126 agad. 126 agad. Ana ra jud, wala jud dapat ana ra jud. Kaya ako normal position na 130 kapit. 130. Pila timbang ini mo? 72. 72 ka? 72 niya ako kay Mahapaan din ako pag
Ako kay si tinta man ko. Bisa ka dito ka ng buwan ka dili ko mo agad siyang limiter. Lagi ako dili po wala ako di pa nakuha paabot og limiter. Mahadlok mo gugod kay bago pa man. Ako nga di sa nako kay ni isagad. Kuan ay way bahar-baharan mo si ijang limiter. Bahala ka diya. Gani musiga bitaw ka no. Musiga ay. Sa permira ra ko mo basigahan. Kay murag mabi malamian ko sa permira gaana bag ang permira murag Taas kayo. mamursa man sa permira maabot og 148 oy. Ay kaning 48. Ay 48. Oh, 48 ang permira ko yati maabot mag 48 permira. Yati. Munang lami kay pag segunda lagi anang motor mo kiyod. Igay ko ni baby ay. Hey bagay. So solid na kay na pila kay binulan ni mana gani? 3,000 kung dili ka rin kung kuan kung maagtan sa penalty kung Makaribit. ma-montong ka to if pag advance ka to 5 So mas lami og mag-advance ka kay 25 ba? Nya pila 3 years Japon. Pila down niya net. Parihar dig down na niyo. Parihar po binulan ani 28 ra man gyapon ni. Nya 115 ra. sa wala mo kung nag-ilis yung sprocket matay ka to doon pa hirang aksan pag-ilis yung sprocket tapos tayo 36 Mo gani. Pero wala 36 marka no? wala Sigo pangitaasan 36 ani nga marka wa man. likod eh Nasa likod no. nabali Nabali din ni bantog ra tingala ko. Basta kay 36 ya. Tights. Salamat bro. Okay kayo, di harap po ka sa bag. Biyahe. Biyahe pa meron sa'yo. mga sakinan Oo, mga sakinan. Salamat ah. So, ayan.